day to all of you, especially to Sir Sispon. A pleasant day, sir. I am Vilya Sorayome from Section 1YAM-GO3, and today we have Mrs. Llewellyn Bautista, a former OFW from Qatar, and today we will have an interview to her about globalization in Qatar. So without any further ado, let's move on to our interview. May buntag te, nata ako i-interview sa imo. Ikaw as naka-experience na kung unsa ang life sa gawas, especially in Qatar, nata ako mga panguta na about globalization. So, para sa imo te, how do you see the economy of Qatar? In terms of economy, very progressive ang ilahang economy dito tungod sa kanang daghan nga mga ilang mga products na gi-invest dito. So, nindot kayo ilang economy dito. High progressive. So, high progressive. So, how does the politics in their country works? So, in terms of politics, so, dili kayo na ko sinati. Pero, usually manggot sa ilaha dito, kanang ang ilahang politics. So, isa lang yun ang ilahang, president, kumbaga, kanang nga nag-giya sa ilaha. Tapos, in terms sa kanang sa news manggod, dili kay nako sinati bahin sa ilang politics tungod kay black news manggod sila dito. So, bawal ang mga balibalita. Black news. So, how does they differ in our country? So, grabe good ka, dako nga diferensya sa ato ang country kay sa ilaha manggod, nahulog o kanang sa ato ang manggod is demokrasiya ta. So sa ilaha dili manggod sila democratic part. So ang ato ang manggod diri is naatay freedom nga halimbawa sa pag kanang magbalita ta, magnews, naatay mga freedom ana. Pero sa based manggod sa akong nahibaw-an sa Qatar, wala. So wala dili. So in your own opinion, nakadto naman jud kagawas, what do you think why other people want to migrate? I mean, nganong ganahan sila magpuyo sa gawas? Ganahan jud kayo sila magpuyo sa gawas. Kay bisan ako gani, isa po ko na inganyo nga moadto gyud ko sa gawas. Kay ngano, lahi ra man gud kaayo. Kay diri man gud sa Pilipinas is kanang mubuor ang atong rate dinhi. While sa gawas sa nasod, sa laing country is dako kaayo, taas kaayo ilang rate. Oo. So mao nay dako nga diferensya kay kung kita magtrabaho manggod sama sa ako ang magtrabaho ko kun din hira manggod as kanang DH gamay lang gyud kayo ang rate while dito times 2. So in terms of production naman po, para sa imo ha, unsay rason nga nung naga-import tag mga products to sell in our country? Gikan din hi mag-importa dito sa ilaha. So kay sila man po, nagkinanglan man po sila sa ato ang products. Kaya naman sa mga products nila, dito nga wala, naay mga products nato nga wala sa ilaha. So kinahanglan po nga, magkuha po sila o products sa ato. Dito po sa gawas, daghan po o mga Pinay nga nagpuyo dito nga, need po nila ang ato ang mga products. Siyempre, kay maugyod ang atong naandan. So, that's what be all of my question to you. Thank you sa pagahinog oras. Salamat sa inyo.